Happy birthday, Ken. Tanda, usah lari. Happy birthday. Magbinutan ha, tarang eskwela ha. Magbinutan ha. Minaw. Magbinutan jud. Happy birthday po ni Ate Christine. Happy birthday in heaven, Ate Christine. Dengan mas lag birthday ni Kuya Ken. Happy birthday in heaven, Christine. That's mother. Happy birthday, te. Magkamingaw ka, azo. Ingaron, manawag na sa atin naman, guys. Happy birthday, Ate Christine. Okay, bago ko tingnan kaskoan. Happy birthday in heaven, Ate Christine. Ito naman sa atis. Laing kalibutan, guys. So, maski ito na sa atis laing kalibutan, guys. Naghapon sila handa ni Kuya Kinkin. Salamat ka dyan nila sa ate. Daghan ka dyan salamat din dyan tanan, te. Ate Venus, Ate Jo, og ni Ate Ani. Dyan tanan. Daghan ka dyan salamat, te. Okay. Kasi iwa na din sa ate. Naghapon sila ikuan. Naipahanda nila sa ate darin. Sabay nagkakinkin. Salamat ka dyan dyan tanan, te. Kasi Kuya Kent, ulitaw, nahapit ako apsi na, Padarin na sa Kuya Kent na, ha. Kita ko apsi ni mo, be. Magtinarang eskwela, ha. Eskwela dyan tarang. Di dyan bugoy-bugoy. Mara ba dyan nagibili ni ate ni mo? Eskwela dyan. Dengar na silang birthday sa ate, mga July 26. Pareha dyan silang favorite. Sa pagkaan po, pareha silang favorite nga kanang kuan na macaroni salad. Na macaroni po nag favorite ni ate, mao po nag favorite ni Kinkin. Mga macaroni lovers. Ito. Mga macaroni lovers. Dahil sa dyan nag-map, guys, diya. Kuya Gail. Yeah, kuya. Rene. Kuya Gail, ha? 5? Yasa man mo? Ha? Magansa ka? Ay ha, naglinga-linga man. Ano ba? Unsa lagi? Pagtarang. 5? Oh, dali. Butan sa rin mga ispat na nabi. Kaya sa mga hagbang ridari. Nag-prepare na sa mother, guys. Kaya nami lutuon nga kuan. Kanang na ay kalderitang kanding. Mga siya mga ingredients. Diyan, nakuan pa may takang pa may ito sa akong bikuhunon. Magbiko mi. Nagabi nagama naman mis amang mga kuan. Nagama naman mis amang mga sama nanay. Dapat ag regalo ni nanay parang kinki. Watermelon daga reda ni sa maguwang haning ipapalit ni dito na sa to dapitan ay. Lila oh, dimiyaw. Dito ni dimiyaw ni sa napalit. Pag-ana. San Kuan na simbasag among kuan nga, simbasag among birthday boy. Kaya Kuya Kent. Sapatos na. Ako na pa ko'y lakwan ka rin. Mga masa ko kuan nila. Why tarpaulin kay naguba. So saya nga guba magilang tarpaulin, ha? Kasaya kay naguba man nagilahang kuan uy di ah. Di sila kaga mag tarpaulin kay naguba. So ari na lang ako dari pagpa kuan nila sa ating picture. Kuya Kent, hukang ate. 60 birthday. Hoy, gano'n na subagay naman mo? Mga isa ka? Mga pakyat. Ginoo ko, bibo man na ipo dani. Bibo. Yeah. Happy 60th birthday. Gahi na nasa lang no. Pila po nila kung kahang ipalaminit lang. 90 hapon, huwag palaminit. Palaminit naman mo para kuan. Palaminit na naman, largo be. Para na magyatag. Pila. Hehe, diyan na. Pwede hikamon, di pa? Di pa? Tata, pwede na? Arong pwede na mo i-display. Oh, hala naman yung display lagi ng humanas at kuan. Tada! Kaya nga, oy, wala nagilang ko ano, o mandari, huwag ko ano, tarpaulin, imbis. O pagawa kong tarpaulin nila sa atin, naguba man nagilahang gamanan, ilang machine guba. Ngari na laman, dahang ipadritso o palaminit. Ano pang ate? 16th birthday. Kung may tarpaulin, so yung ano rin ipagama kayo hang ipadritso o kuan. Kaya ako yung remembrance si ate ba.
Happy birthday, te. So, hasang ipalaminate kaya rong mula hutay sa dugay din ko andang no. Pang matagalan nila minute no. Palaminate na siya. Birthday ni Antay Duterte mo na hang giubanan. Ito. Alright. Oh, Ano yan yung payong naman nila eh. ngang kana pag ato tayo dito na ta. Oh, dito gyapon to. Pagawas na ta to sa ato ta. Di dari balik ta. Ato gyapon ta sa tagiagyan. Balik-balik rin ko din. Okay, cake ni ate, kani pink. Kumana mi kuha sa cake ni Ken og ni ate. So ato na pud mi dari, hapit na pud mi dari. Be carry kay na make kuhaon. Kuhaan na rin. Ano ba rin? Oo, naraya. Yan, man. Brownies. Init pa dyan sila guys. Ano yung bit-bit. Hanggang po diya po puto. Pag-cake na dari. Share. Puto and brownies. Muna yung request sa birthday boy. This okay rin. This kuya. Masagari ka na Kuya Zay, kamang sakdan. Huwag pa, pasan ta na yung duha. Pasok na di mong likod na eh. Pasok-pasok sa gagit eh. Kaya arang mainit ah. Ay, abot na ito happy na sa kuha. Diara, ginong picture te. Why tarpaulin? Wako ka kuwag tarpaulin kay nagba ag machine sa tarpaulin. So dari ra. Nag-DIY rami. Karate, happy birthday, Ate Christine. Happy birthday in heaven. Og si Kuya Ken. Ika-13th na ni Jo. Ay, sent na nila ate. Sige, sent nila ate. Te, nga ni Rajud, hang na, kuhan nila sa ate. Ang kani, babe. Ha? Kani. Ikaw? Andiyan na. Andiyan na, ang manggiluto dari. Dari, biko. Mansay nga dari, skabitsi o kaldiritang kanding. Kaldiritang kanding. Una sa guys. Dari na ag cake nila sa ate ug ni Kuya Kent. Ag cake ni Kuya Kent. Love family. Ha? Diapod kang ate Christine. Karate, happy birthday te. Yes na. Dan ate Jo, ate Bino, sa te Ani, dan ate. Ang birthday nila. Ang cake ni ate Christine. Og ni Kuya Kent. Mo bitaw na yung ano sa Bada. mo nang kita mo dyan ang ang Ja. isa po isa. Dan ate amang biko, ara lami aga mang biko te. So di na may hinahinay kay basi karon tataed. Karon tataed mo hatod atong katong kuan tang gi-order nga package. Package aming order guys karon dali ra. Kita. So dana pan may buhaton. Dana prepare na ag kuan pang himagas. Dana pud. Brownies favorite sa person. Si mother mo yung nagluto guys sa caldereta. Naghuwat na laman may food package nga ihatod suwa pa. Dahil na prepare na may daris mga kuan. Prepare na may daris dessert. Watermelon, puto, biko, and brownies. Yan na guys. Ato ko pagkamulong haya, Ito na. Kuya Ken! Darate. Dara, ha? Para magdakot wipes. Porte? Mother. Te. Dapat lang cake ni ate. Pareha man sila favorite eh. Pareha sila color. Mga macaroni person bitaw. Ginoko skin kinte gikabuhi gani ha. Gihurot man niya makaroni. Gihurot di jag makamao day to kay gihurot ag macaroni ni ja. Ara kazo. Darte. Saan na? Sa tangtangan o di na? Di na tangtangan, Zit? Di na sa tangtangan. Pwede ra pun. Di na lang tangtangan karton te kay mo agas kuno ag kuan kinalami ang sabaw na sila. Kita na. Kapag te
Tay, mas nindot tag picture ni ate kay di na si zaman sa masig mauwan-uwanan. Daan na ibutang sa divider te. Kay remembrance bang ate. Ano? Nindot. Tapod. Nga. Garaan ka so. 17. 17. 500. 17,500. Sa duha tulo. Di na pa? Ken, asa ra may mga kwan Ken? Saros Ken te isang mga classmate. Ken. Guys, ka-video call na sila sa ate. Sa manan awas mga sudan. Ang sarap itong lutuan ay. Ano man nila eh? Manok? Manok man siguro ni. Manok. Oh. Na sila dessert gida? Kana? Ingon manok ka itong. Yan na. Kung na-accept nga amang order. May lumpia o saingan na ni. Saingan na ni te. Kalimut ko. Tapioca. Di. Laruka. Unsa dapay konti lumpia, pansit. Nagaret mo ni ka magiluto gani ating nanay. Kareda. Tong na sweet and sour nga isda. Ate. Diara. Unsa litson. Oh, lagi litson. Ha, yapod. Kare ko na sa jate. Sani inatayan aw. Dinukuan sani. Sani gan. Saingan na ni pis ni pis polisi saka te kalderitang kanding te mukha ano kanding kalderitang kanding kalderitang kanding jati darak mga dessert dia Tiara puto. Jadi ang favorite is person brownies nga na ay manis ibabaw, jadi apoy biko. Diyan mawa ning biko te. Dapat te puto. Dapat. Mag ice cream kaya nagkasgang ice cream sa akong picture. Sa yung picture ko. Ang picturean sa. Dati. Ube. Dapat be mango. Dere bata tinggal hagas itasub sa kainin humana pa nga anak. Ang tapat happy birthday nila ate. Ang tapat happy birthday. Magkuha na ta. Na naman siguro tanan. Nana, okay na? Nana? Okay naman na. Oh. Te mag-pictorial sa ami kari te. Apil mo te, apil. Apil mo te, pictorial ta. Birthday. Tahu ka sila ko yung CJ ka gali na mga anak karon. Asa atas ani ang po. Kaya dali. Wa man nagtiim stick. Nawa ang tiim sa litson. Nawa nagibit. Dia man nagibit bit ni kitkin. Ipakita natin. Bawa man kay. Tawa ti. Gikatasan na 9 taon luoy naman. Sige. Ana. Sa anak gamay ana. Sige. Ana. Pag di tatay nagkangatigay. Tarawa te. 1, 2, 3 tesa. Smile bi. Smile tinigib. Grabe smile eh basing gamay. Tarawa te. Tara tay. Nagsinanay. Na tesa. 1, 2, 3. Day, picture sa day. Nasa mo cellphone. Okay, ikaw na. Apat ni Kuya Gay. Lakaw rin. Dato. Asa man si Jitro? Jitro, Jian. Hara Jitro si Jian. Sige, dali. Sige, 1, 2, 3. Sagdi ratay, ibutan na rana. Kana dari tay. Susita ka, gidungawan na sa ngapo. Para ka sa ngabagas gayal buyag. Aga ko picture ko bin. Picture. Picture ko baka ni pindot ka na kana kamera mo ibuto mo kinasa. Dang ko anak na ka. Mag-picture sa aming kaming tanan.
Pero lago pader. Di ka mo apil ato pader. Ah. Ang birthday boy. Ah. Okay. Thank you. Tayo man. Hindi lang manglit mo. Iya, namo palit ang manglit mo. Ipalit mo. Oo. Salamat sa nasa sikinang buhi nga total nga panamo Lord. Salamat sa Lord sa kayunan. Nakatapos mo din. Ikaw rin, bibi, ikaw, bibi. Sa birthday. Ken, sa kapatida. Birthday ni Ate Christine sa 60th. 6 years. Ang launta ikaw magabantang bilang sa ilang lawan-lawan mga pagkakon. Ikaw makahatag ka nila ang pasya o panalangin. Ilabinan sa ilang pagpapinabuhi. Ilang man Lord God, ang ngayon na tanimo nga si Ken, na magapot na siyang buwatan. Matuman niya ang mga pagkasin. Pinitanan Lord God, ang mga pangayon sa matan, pinangit sa mga Ginoo. Inumanan sa mga Virgin Maria. Amen. Sa samahan sa ng Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday. Uy, upload na kandil di ay. Kandila, kandila. Uy, ning kamot din tao sa steel. Mega. Ever blessed. Mega. Ever. Asan ang tao ni? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Ate Christine. Dua kanta, dua kanta. Dua kanta. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah, Ate. Happy birthday in heaven, Ate Christine. Happy birthday, Ken. Bulot na kandal na, Ken. Yay! Yay! Ito na yung wala bunga kag tiil. Pagkaihiwa na na lungi ko ni tagtadari. Oh, sige, ikaw lang. Tarun. Ah, Jamila lo. Ano naman? Okay. May ito ba? Aw, lagi. Nante. Selamat ka, Jo. Dia birthday boy ti dia. Drums di. Ay. Ya, tok na yung Jo. Ano mo soft drinks te? Pagkaon na asa pili ba? Tiday ko ano dia? Sawsawan. Dia sila sa ice cream na nasango. Pila mo, pila. Ano, ice cream pa more. Ice cream mga today lagi kabibuhan. Tangi pag wandoy. Ali Mark, ikaw diha Mark. Oh, sorry, ano man? Wow, yummy. Yummy. Nami aoy. Nias ice cream. Ha? Why ice? At ayo re kay ini kalami sa ice. Oh kana magsasakto dyan na. Kati pa dai butang eh. Kumatiti. At ya. Oh, di. Kami arami amigo naman. Oh. Oh. Oh, saan ko ano mo baso? Ano man? Sidlan na sa. Ay, sidlan na rin lagi sa mga basiyo. Para sa lopin. Amping mo. Amping mo. Amping mo, amping. Magklase ta ugma, way up sinay. Unsa ba? Indira ko na mo diyo. Ha? Asa man ang ibutang sa? Namuwak bitaw sa ti.
Moto ang nakahunahan ako si mong giingon. Sige, bye. Amping mo. Adjaw bawi kay mo panay jang buwak. First time pa na namuwak. First time. Ang sarap na, bebe. Kamurit sing. Magtagay sa amin kay humana. Humana ka dyan. Sate. Hugasin. Nay, May. Tinanay. Nanay. Nabrihin lagi mong kikin. So karon ako naka-video og balik. Karon ako naka-video og tiwas kay Ginoo grabing bisihain taon ganina guys. Mga abrihila. Rete abrihan ng Kuya Kent ag abrihan ng Kuya Kent ag kuan na cake ni Ate. Happy birthday in heaven, Ate Christine. We miss you. Miss you, te. Dapat. Si Kuya Ken po ay mag-open, te. O na, haribi. Yeah. Tangtangan na. Na. Gunting sa iya. Adara. Okay. So, na cupcakes dyan pataban. Yeah. Karon ako na video tiwas. Pagkano mo ya? Ken? Kana? Uy, ay batang nagtiwas. Oo, kaan. Nice. Na-open na. Yehey! Happy 60th birthday in heaven, Ate Christine from family. Happy birthday in heaven, Ate Christine. We miss you, te. Makamingaw ka, Ajo. Gusto ko. Ay, kuhan na. Gimingaw ko sa itong mga chika kada adlaw, te. Makamingaw, te, katong banding kada adlaw. Ha? Sige, 1, 2, 3. Gay. Okay. Si kin mo kwante ni blow the candle para ni Ate Christine. Daghan ka salamat din sa tanante sa pahanda sa birthday ni Kentog ni Ate Christine. Daghan ka salamat ti Jo, Ate Binos, Ate Ani. Salamat ka ni tanante. Happy ka mi. Og ag birthday boy. Happy yarn? Ha? Happy ka Tita. Salamat ka ng tita. Thank you so much. Daghan salamat eh. Di nag-stylean na ni Jata na tanawa ti. Liwat sa Ate Christine ti tanawa. Pareha sila ganahan nga macaroni salad. Pareha pa sila ganahan mag-design. Reincarnation kang Ate Christine kin. Ayan na. 1, 2, 3, Lia. 1, 2, 3. Ito ba narti? Wow, na to og unsa ni kalami ning cake nga katupataban sa package. Be, pati lawa ko ken. Og yummy ba siya? Yummy ba? Uy, okay ra? Lami yan. Lami yan siya guys. May sakin. Ano naman ang bukok? Himo naman ang mga Na. himo ng Na. Kana ka na. Bibo na sila kaan ang ano, cake. Ate karon pananunga tanawa ra gani sila. Karon pananungha. Asa man mo? Ako pananong Hawaii lingkuranan. Pwede lingkuran, sunod to malingkuran, tos gawas. Dai lingkuran lang. Ag isa tos gawas ang kuan. Kuya Gael. Kuya. Ito pa istorya ba? Kani kay itong hadari wala nagiinom. Wala guys, kinahiti. Nay manilok. Nihapon ta ninzo. Kuan na kuando. Ha? Hatag nila lingkuranan. Unsa? Kuan na kana. Habis lingkuranan, nana sila Justin pa. Wapa? Dali kay ipatiwas rin pa. Ala magansi. Nala pag video niya, kay mabinidyo hay nang duha. Oh, masil bibi kino ta. Hala mas Iliya, hanggang ipakaon. Oh. Selamat dai. Dali mga anta. Saya gagaw na sa tagsa. Undag kare. Yapon. Ang idaan po na. Gwapa hari ka ko. Wapa kayo. Way makalupig dali. Kare igaw na. Way makalupig ko kag gwapa. Gwapa. Igaw dalawa. Ngana ko gwapa ba? Di say dag malupigan eh. Okay. Way makalupig na anong masigin saon. Way maka Hapon ta guys, hapon ta. Ken dali na ken pagka na ken. Ti, manihapon na ta ti. Sige na makaw na. Puno na barang tijan.